Ah, naunsa mo ka, drummer? Lisod, di ko ni pa. Lisod ko ning mat ba? Balak nita kong iswilag stem. Na, sus, di sa panginambog ka ng mat. Sa yun, na kayo nasa kuha eh. Kanang plus, minus, divide, multiplication. Na, ako di muna makapasa na ba, ting exam. Ah, naaram na na. May pagtudluan ko nimo pa. Ah, kanang tadluan na ka. Pasa ko, ana. Kaya yung lagi gutom ko, kaunsa ko ba? Kaunsa ko? Daogon. Eh, Simon, tadluan ka dito si Mark, dito siyang mat ni. Naghantago ng drip. 100 lang. Ah, ang choosy mo nimo. Ala, sige good. Mark, siluan na taga anas papa. Sa mong kalisudan na ng mat. Ano yung taksyon? Na, kanang fraction is the number of the whiches of the number. Sa ko na uroy? Kabalo ka ng calculus, Wala. kanang algebra. Samot. Matay din magsilbi ng kalakihan eh. Pa! Oh, Matay pa din magsilbi mong 100. Bugo kayong anak. sige, sige. Muna nag 200. Oh, halagod. Mark, kanang fraction, kanang litan, makoy, isa ka pizza. Sa man nga pizza. Ah, di na tabong base ng pizza. Dili lagi ta magpatakak kaon karon. Panalitan lang gani. Ah, dili lagi. Dapat na yawayan og pepperoni. Sige, awayan na lang. Sa isa ka awan nga pizza, na 12 ka slice. Ah, nagdugan na kong kag pizza ba? Wadi ko kitag 12 kay slice. Utsuro na taman. Panalitan lang gani. Ah, dili lagi. Di ta patakatakag slice kay malugi ang tagiyani. Sige, hindi mo nga masugot og 12 ka slice. Utso na lang. Sa utso ka slice, saan man yung pagbahin para mahimbog 1/2. Ang ayon, bahinon og tarong. Nah, di niya magsilbi ng kalakihan eh. Pa! Di niya magsilbi ng kalakihan eh. Sikilay mo nga pag di na mo tumatong. Bugo kayo mo na.